everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Nahisulat sa hangin. Kaupan ng akong apo. Nagtrabaho na si Siles ni Ini sa bahay sa agaon sa iyang inahan. Ha? Imo ng mga retrato, lala. Ako unang kuhaon. Palihog ko, lala. Gusto ko matanaw sa kanhing naong sa tag-iyan ni inimbay nga gipuy-an ko. Uy, Shane. Shane, pagmatao na. Shane. Shane. Saan na siya? Uy, nakatuog na ta. Mamukaw man. Kinahanglan magsulti ta. Dili na ni maayo ang mga nahitabo inibaya. Ma, ugma nila sa magsulti. Ito ka na ko. Dili mahimo nga paugma-ugmaan pa kini Shane. Uy, nga naman, good. Bakit sa unsa pa? Bahin kini sa imong amahan og ni Helena. Pamati. Nagsugod na si Papa nimo sa pag-donate og bahay og yuta anang Helena. Unsa? Ay, kabwisit ko na ng balita Mauna. Visit gid kaayo ng balita. Ha. Dili na maayo nga ilhanan. Laliman ka. Yuta gyud og bahay ang gihatag sa imong amahan sa maong babae. Oo niya. Usaon man na nato, ha? Kinahanglan mo atiman ka na sa imong amahan. Pero, ma, ako mahanag nga ako mo atimang papa. Bahala na ugwa ka maanad sa pag-atiman niya. Ang importante nga mo atiman ka. Aron dili na maka-enter ka ng buwiset nga Helena dinhi sa atong bahay. Nadukay man sa lola. Inday. Oh, Natugay kong ukay mga litrato sa una. o niya la. May nakitaan ka bang mga retrato sa una? Oo, ini ay rasyon. Nasuksok ang uban. Ambila, patanaw ako. Ni, Kini, mao kini si Siles. Kanang usa, si Julia. Magsigi yun na sila agbayay kung magparetrato. Suod gaday kaayo sila. Pero, ang salbahis. Kahit siya'y salbahis, Inday. Gwapa gid kaayo sa salas. Mahimo pa kun ako na lang yung maong retrato la? Nga nyo kong kili. Maghuot-huot ba lang siya na sa among aparador, oray. Salamat. Good night la. Sige, maayong gabi, usap. Alejandro. Oh. Ngalong isod ka din sa kong kwarto, Julia. Walang. Akoan. Asawang ko nimo. Siyempre. Pwede gid kaayo nga ani ko matuog sa atong kwarto. Pila na kabuwan nga wa ka na matuog dinhi. Ha? Usa ka tuig? Duha? Alejandro, naibaw ka gyud ko nga nung wa ta magtipon og kwarto. May gibati ka, dili ba? Nakasabot na ko, Julia. Ug naanad na ko nga wa ka sa kwarto sa pila na katuig. Alejandro, Ayaw na lang kong atiman na. Naanad na ko nga ako lang usa ang matuog dinhi sa akong kama. Busa, makagawas ka na. Alejandro! Makapayubos naman kag tinagdan ako, Alejandro. Julia, kinahanglan nga praktikal na kita. Dili na ko makahatag og kalipay nimo.
Busa, mas maayo nga dili kita magtipon og kwarto. Alian, Oh. Unsa may imong gilakan? wa lang. Naiubos lang ko sa imong sinultihan karon. Mura naman og dili ko ni mo asawa. Pasaylo ako. Pero, dili pa mahimo nga magtipon ta og kwarto, Julia. Busa, gawas na lang. Kakapoy ba hilak-hila ko ay leche? Wala gyud nilami kinabuhia. Kinalamang hita kog laing paagi nga dili mi maalkansi si Shane. Kamingaw din sa bahay ni Mama Celeste. Dili man ko makatug. Hain ka kang dapita din sa bahay. Mapatay ang inahan ni Sir Alejandro o ang iyang asawa. Bisan na saan ako gunang-una. Mas matuogit kong inosente si Mama Celeste. Kinahanabog kawas ang tinuod ka kriminal. Oh. Kahit sa makanunanok kong gabiing dako. Elena, Oh. Salando madain na. Oh. Nganong niaman ka? Elena, Lando ka ba sagot ni mo? Nganong niaman ka? nabalaka lang ko nga nagunaon na nga ikaw rin matuog din he. Lando? Dali, sud. Basa na kay kasuwan, oh. Dali na, sud na. Lingkod na diha. Magkuha kong tualya para itrapo ni mo. Hello, Franco. Anong nawag ka na? Dili ko mahimuta nga naguna-una sa mga panghitabo karon. Labi na nga may balik si Helena. Ikaw pa, ang mahadlok ka man lang Helena. Pasan di na. May agdaw na siya nga mawa na siya. Ha? Mao siguro ang katigayunan ni Alejandro. Franco, misamot nga dili na ko makapanghilabot sa katigayunan ni Alejandro karon. Labi na nga nabalik na ang iyang kalagsik. Julia, ang tanan to ni sulban. Ang pagulahula lang yun kung sa itong pagsulban sa itong problema. Kinahanglan maghuna-huna ka na kung unsay maayong sulbad sa problema. Lando? Inom mo na ining init na kape. Pastilan, nagtagad ka pa man yun. Gitog na man ka. Pero, Lando, dili maayong ka magdugay ka tiniha. Nahibaw ko. Nagsusi lang ko sa imong kahimtang din he. O nang gabi ikaw nga natuog ka din he nga ikaw lang. Mao nga nabalaka kayo ko. Lando, wa kay ang ngayang kahadlukan nga ako lang usa diri. Sarado na kayo ni bahay. Naayo na ang mga pultahan. Nganong nagmatamansap ka? Nagunaon na lang ko sa nahitabo din sa unang panahon. Sa patay nga nahitabo ining baya. Ha? Hain magkadapita din sa bay. Makabsi sa kinabuhi ang asawa ni Sir Alejandro o ang iyang inahan. Helena, huwag ka mahadlok ka maguna-una nga sa una. May mga patay nga naghigda din sa sahog. Wa. Kung mahimo pala nga ako makita pag-usabang nahitabong patay din eh. Ako na nagibuhat. Pero dugay na kayo ang mga hitabo. Banhaon ko ni ining dapita ang mong hitabo. Pahinumduman ko ang mga kriminal silang sa. Unsay imong buhaton? Manang, sa may giluto ni mo, Aw, ang paboritos tanan, utan monggos. pagadobo og baboy. Oh,
Niya pa si Sir Alejandro sa taas manang. Oy, naaday. Ngano deng ni amang kaday. Mubalik na kapag atimans greenhouse og ni Sir Alejandro. O manang. Hoy, ayaw pagbuot-buot. Ako na amo atiman ni Alejandro. Oh. So ayaw na lang ko pag-apply balik. Dili lagi mahimo. Ma'am Julia. Dili na kaangay nga mahadlok pa. Nga mabalik si Celes. Kay patay na siya. Ha? Og nahibaw ka na. Diba? Unsa ka na imong gipanulti, Helena? Ma'am Julia. Nahibaw ko nga nagsusi sa buong sa prisuhan. Kung buhi pa ba si Celes? Panuhay ka! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.